I'll give the throw. Baby, napakos laho, but I won't take too long. Yeah. Ah. Anyways, syempre, daily vlog or the other day vlog. And oy, sa Kwanday, kaning first time na mo mag-uban ni Poppy sa program from 9 to 1 p.m. mga Update ta gamay para sa mga MOR listeners diya o sa mga dili pagapaminog MOR. 9 na may magsugod. Dili na sa gabi ako, sa buntag na ko 9. Oh, 9 na siya, tapos Kauban na may. wala na kayo listener po ng mga program. Nakulangan. Tinod, nagka-pretend Yeah. mag ka. Ha? Tinod. Ako? Ano mo lugar? Ako lugar? Ako lugar? Ako lugar? Ako? Posible. That's impossible. And syempre gusto na ko karon unta is mag-English only challenge unta ko pero picky naman kayo. And then the guy behind me is so busy. But today it's a raw vlog for mga mga Di ka itong mga hatag ta, dito na lang English challenge. Yeah, I'm okay with that. Practice. Ayan, so atangin ninyo kay nami buhaton na vlog po ni Poppy. It's actually collaboration may gapatawagan na mismo. Collaboration may gapatawagan na nga mag kuan may. Padayon gyapon to na mo. Ito na dayon sa last December sa mong birthday vlog. Very busy. Mo busy kay siya, busy po kay ko. So na bitang thank God kay ba. Like oh my God. Talagsar ba yung December day mo nang gusto gyud kay ko nga ipagawa sa pud si Jose Marichan. Gusto na pud ko nga moabot og December kay aron na pud day mga karon wala na hubas na day. Yan so atangin na ninyo. Thank you Lord sa mga Thank you Lord. Mga may gigs. blessings. Yan. Thank you sa pag-subscribe sa iya because tungod ana na-inspire si Joe nga maghimo siya every day, daily as much as possible. Correct. And salamat sa In inyong fairness pag-support. ako pagsulod sa year naginahinay na pud ba ako lihok sa akong YouTube kay. Good for you. O na kuan magkuha ato nga time kanang say kapoy kay mag-edit ba? Mo magina ba? Mo gina kapoy gyud mahimo mong vlogger ba? Pero kung maanad kita na ka magkahinay-hinay man sa Oh, kita kay na ambisyoso na may mong vlog nalingaw na pug ko. Mo edit og mga video. But right now, supported by But na mga supported by your wife. Yeah, by my family, wife. Kay importante mo kana Joe. Importante gina ba? Nga ang imong kusog gikan sa ila. Oo. Usay ang kung kusog gikan sa ila usay mahotnan sa kung kusog. Basta kay kato tanganon niya sa mga dugang paani nga video nako. Yan, imong kuan channel. Ha? Okay, bye. Pagkuan mo subscribe mo kay Master Poppy. Kalego. Road to 5,000 na siya, road to 5,000. Unsubscribe naman sa iya, balin naman sa ako. See? Like kay batasan niyang kuan si Master Poppy guys. So, kung ano mo sa iya pa man mo. Ganun sa iya. Sabot sa ako na lang. Kay siya pandaot. Daw ko kung mata gabi kay guys ako mali kong mata. Korean ba yung family, di ba? Lahat may ko Chinese, Korean. Sabi niyo, klaro eh. Sige, Joe, walang kay content. Rob lang gani. Sabi niyo. Oy, dag-om. Na padyaw. Bis magdulaon niya. Alright, so dag-om kaayo. And supposed to be tonight, magduwa may basketball. Nya. Sa may tsuraan niyo. Pangita kera na. Recover na tayo, mag-recover. I don't know kung asa ko paingon. Basta kaya na ako yung lakaw karon. Manlibre siguro ko kay kwarta. Libre ko karon. Hey. My God, I have lots of money. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Doon yung money. Kailan ni 5,000? Maling gasto ko no. A few moments later. Ay, padulong sa ako kay ako ning gastuhon akong kuan. Kung 5,000 ro. Okay kauban. Ani sa kog RCF. Ay, tao. Surprise ako siya.
Hello. Ay! Hey! Master Yogi! Hello! Shout out kay Madok, shout out! Hi! Lelelelele. Mana sila mga taga RCF, mana ko din kay Wa man ta naka-ready, wa man ta Ha? pang lipstick. grabe bang ano magina surprise magina. Aman si Kuan si Wena. Wala. Absent agay absinot. Oy Wena, absent ka. Malibre ko sa ila lagi. Mang libre og kuan. Amo ko ko din 5,000. Mang libre og kasama. Pero brag duda na ako. Mahanaw ra ni ang tanan. Kaya na ako'y bayro nun diri. Dugay na inang utang ba? Last year pa na. Last year pa ni ba? Nga utang ba? Oh? Dali, regyo kaya akong kwartami ko pag manlibre ko. Ano? Actually, akato rin akong 5,000 di ay bayad dito na ako sa utang na guys. Na-realize na okay na pag ito na ako sa car. Ikaw na pa ko bayro nun di ay. So, ang nabilin sa akong kuhan, 5,000 Cornito. is kanina lang, 20. So, ano mabibili mo sa 20 pesos? Ano yan pa rin siya ka-importante? Nanay nakauyab gyapon sa 20 pesos. Laba mo kabalo? Makakaon na kaani og probin, makainom na kaani og buko juice. Hindi mo magpaprinta sa RCF Design Technology. Dini ang Bisaya oy ginahimo kaniyo. Ang artist ani ang artist. Dili ginalo. Ang artist ani kaniyo. Yeah! Gay kay ba? And kita mo lang sanina ni Payaman ni Kong TV. Team pa yaman. Ito na? Team Payaman ni Kong TV. Siya nakadaog to siyang kani siyang artist mga igala. Yay! Master Yogi. Kasaligan og sigurado pa nga di ka masapon sa asawa. And syempre, antik singil sa utang Ang ti-compute sa utang. nga bago lang siya nag-date happy kayang love life sa December. New Year na ni Maddox. Shout out kay Maddox. Hi Maddox. Absinot ang tag-iya dire. Narabis. Ayan, ugoy my God. Kulangon ang imong 5. Oh, kailangan tanawa na lagi. Kulangan pag yun ako. Kulangan pag yun. Igupit ako sa inyo. Sensor. Nalamig customer guys. Aircon. Ay, aircon na Ay, aircon. So, ba siya ganyan yung aircon din eh? Nainit na. Init ng gabuga. Init na ang kabukan. Ano aircon niya? Radiator. Hindi taga-RCA. Na nag-ibog aircon pero radiator ang gikuha na balik. Iba nito ang kuhan sir, ang inverter din butang sa sulod. Aircon sa gawas. Nabali na niyang kuan. Kaya puslan man mauragam at least kato na electric fan. A few inches later. Tagiya din sa ano sa man sa RCA. Sa man atag pila ni nga bag. Pero, Dagan ni klase. Gwapo lagi ni nga bag oh. Butang laptop no. Ala nice. Pila ni nga bag oy. Nadagig gig bag ninyo din okay ni tanan. Nabagi no? Wala may dagdagan. nanapag ipataban sinsilyo. Ala. Kay bag oh. Ala, labi kay my God, I didn't sayal pati sayal. Nalahir gyud nin tag-iya dinhi ba? Damak ba kaysa naglingkod dinhi? Oy, kaysa naglingkod dinhi? Kaysa naglingkod dinhi? Wala siya sa Ay, damat. ito piso. Minutot. Hoy, simbak ko. Murag sa na-expire naman din 2016 pa man siguro na-expire. Kung kinsa makatag-iya din eh. Kung nakita din mo nga vlog, please lang. Pag inahin 2020 na. Ang ibang kalat din 2010 pa. Ay, ang bisyo niyo. Oh? Sus, alis-alis ang tag-iyaan din eh. May mga... So man eh. Muna yung bisyo. Hoy, simba ko nga nga bisyo. Ginoo ko kadagan ba kaya ni grade na mo mga igala. Pag grade na mo karon din eh, mao gini nakita gyud nang gawas na gyud ang mga uy, kadagan ba kaya ni nga supply. So, Pila ka magnorot ali. kulang pa na. Unsa ka uy, naunsa? Uy, ang tagya din ni Wena Fernando, naunsa ka? Bago, daot na. My God, napag vintage na bag. So, tag 5 na lang ni survey. Tag 5 na lang sa Ginoo ko. Nanap mo ni mga pakpak sa ilaga. Pagkasulod ano di, bag raid na to.
Tae mo na sa ilaga ang lani ng ipis. Makita mo. Tungod lang yun sa aircon lang yun ba? Mag-ayos sa aircon ba? Nabulgar yung tanan. Si ay ha. Nagagak. Katagiya. Uy, akong 20 na talaga. Akong 20 mo na lang ganin eh. Mo na lang ganin nga akong 20. Nahulog pag yun. Mo na lang ganin akong 20. Nahulog pag yun. Padamay, bigay. Hop. Ikaw, ang wire go. My God, unsa ba ka 20? Unsa ba na, uy? Lagi mo ba kaya na? Unsa ba na? Trapo. Trapo, gigahi na ka trapo. Trapo, gagahi na ka. Crispy na kaya. Grabe na kaya ka-antik. 19. Unsa ba na yun? 19? Ikaw mo na 1800s mo siguro ni ka trapo. Sis, Ginoo. Warrior na kayo na. Daga na kayo pinagdadaanan yung trapo. Crispy na kayo. Lugian. Oh, napay-improvise nga lugian ng igalang na hitabo ni MacGyver ang tagyan din ito. Amo, may lugian no. Ang pupunta na asan ni ginapaagi. Sara, iregalo mo to siguro. Ano ipaagi niya? Ano sa secret ko an? Asan? Ano ipaagi? Ang kwarta. Ano ipaagi? Hindi imposible kay gisulod ang sinsilyo. Oh, lugian nga may bangag ha? Oh? May bangag nga lugian no? Pero nakatigom siya ha? Or doon na ako, gigamit niya itong Christmas na ginusara siya na masko. Jingle bell, jingle bell. Paraan ka ha. Wena ha, wena. If nakita ninyo yung mga vlog, please explain. Ano man niya? Pwede ba di ka magtigom yun, ani? Nara. Nara de. Nara ang bangag. Tanay! Hey, wala na ko'y sulod-sulod. Ano man eh? Ano wala na ko na sulod eh? Naabot na 2020. Guys, gusto mo magitag artista guys? Na artista ko. Artista! Artista! Wala siyang model. Wala ko ba sir? Model lang siya sa Bisaya Aoy. Actually, i-search po ninyo ko ang page. It's Bisaya Aoy Clothing PH guys. Right, so lako na punta. Dito, kilid dito. Good na servisyo na sa inyong lugar. Good. 30 na katuig. Pila ni kapag pila man ni? Jis na kasi. Aegis? Ang maruya mo ito lubay dito. Sa tour kani mumuk na di ba? Okay, ako klaro ning humok. Kyokyo, lamat kyo. Yeah, mana si Kyokyo mo ang suki.